ning tawhanaw. Kaila jud ko. Ako ni classmate pagka-elementary sa section 3. Patahinga ako kag nutriban. Si Berichi lagi. Si Berichi lagi. Oy, Berichi. Kumusta, bay? Kumusta? Oy. Tong ring mo makikausaban Japon ay. Abo Japon. Puro masisiyaw yung bilas ko ng Japon. Ako. Ginamduro ko tayo kita ko kauway mo ba? No? Kata kita bangang kag lima ba? Uyan labay no. Lupoy sa nimo ba kay pwede mo nugan ni mo ako. Ako man nabunog lagi. Ito naka-edit ka. Tagan ka. Ito naka-edit ka sa atong ilkuran na kayo. Ma'am, ni nangutot ma'am niya. Buah pag uburog na ba tayo mo tayo pa kay mo. Ano nga nilagang ka ato. Si ato bay. Pas ko kwarta ko ani kay bragdas ni si Ray Ritchie karon. Oy, hindi ikaw sa nina bay. Ah! Wow. Bay. Bay. Kana, sigla kita 20 na kapag ko bay ba. Ako palit to 2,000 bay ako sa. Taka bay? Ako. Wala ra ba? Ako ni ron, ako ni adik-adik ko. Ako na idagan yung 2,000. Anak bong ko ron malabo. Bay. Sigla ka bay. Saman. Lagi, siguro to ni mo, ikikat na kumakuan. Ako korta dili. Oh? Tingog ka. Oh? Kung imo ni paliton, ano ko isulog? Ay, ito palit ko eh. Una aki korta diha. Taray, gusto ka kwarta? No. O lagi. Taray, mahulman kong 2,000 ha? Ako na paano bay? Ako na gabito bay. Muna ako himon ko sa kukunin ko sa bay. Sa 20 ba? Umata, napakis 2,000 rin. Haha, kwarta na! Oo, kapag! Kita nga ako. Kajut ako bay. Kajut ko tawag kay kajut bay. Kajut ko bay. Bay, thank you. Kada ko puhunan diri bay. Panugal na naman. Katong manug sa Pedro. Ato to. Itari ano sa dumanok. Ari, upay. Kwartang bay, 2,000 akong kwarta. 2,000. Siyempre. Pasamang yung ikong mga lahas lagi ko bay. Sikat ka sa nang kuya. Asaman. Ano itong ano ko? Sige bay. Bay, ang nga ba akong itawagan bay bay? Ay, ang anak bay ba? Hospital man bay? Hala? Ya. Wako niya itong inusmili mo bay. Paano na sa pipagpuhunan? Ang inibig sa mga sa kalibo na. Hala, makayatin mo na ako kay... Tensa, itong kwarta yung mga ato mo na ako. Sa ato ba? Wala kayo kwarta niya? Kaya sila ko sa utang. Wala kayo kwarta niya? Oo. Pahulman, di ako ni pahulman. 2,000. Oo. Ano? Ya, huli ni 2,000 yun. Ang 2,000 ah. Ya karon. Di ba yung kita kagaya ng 2,000? Sa ato ba? Nana kayo utang na 2,000? Ano ba? Bayarit ko sa 2,000 bay. Tara. Sa ato ba? Di ba ko ni 2,000 ako? Wan ako yung utang ni mo. Wala na. Oh, kasi ako ang 2,000 kay bayarin si mo utang. Nalibo ko ni. Ay, utang to sa tindahan eh. Ito yung bayad ko. Iya Tuhan na giila gikotong Tuhan na. Wala di kwartar ba anil ba put? At